Magkuha ko og kumpay guys para ihatag sa kanding. So mao ni ang gikuhang lawg sa ako manghod ganiha buntag sayo. Sa pwede ra man makaw ng kanding aning Germelina. Ipil-ipil. Inya lang ng Germelina guys. Butang sa kani. Si Papa lay mo kuan ani. Kaya mga bagon-bagon. Man siya gitawag og kadina de amor. Kadina de amor tapos ipil-ipil. Ouch, di maibot. Ihatag guys. Alam mi so datos tangkal. So nagkaon na sila guys. Ang inahan sa mga itoy. Nagkaon na siya ipil-ipil. Ang usapod. Tapos ang usa. So kana siya guys, mo nay anak ani. Permero. Aw ikapila na ganyan siyang anak. Oy dili day permero guys. Oy napaday nag-una ana tapos giihaw na namo atong last year. Sige mi kaon mo daghang kumpay mi kay kumpayan ta mo ini kaon niya ha. Ayaw mo pag inarty. Kay inyong amo wala mag inarty sumok sa libon no. Kumpayan jud mo no. Ingon anak mo ka, love na mo. Kain lang kayo ng kain dyan. Ang duha nagtanaw guys. Oh. Ay, taas ko siya barog para buyag. Buyag lang. No? Kaon lang mo diha mga mi ha. Pagbusog. Para daghan og gatas. Si Papa natulog pa guys and then enigmata ato niya siya na lay mo bitay ari dire kanang PCA guys kana siya na lay mo bitay lugar aning inahan kay maglisod manggug ko. So morning ang ubang kumpay ako lang gibutang diri kay para makakaon sad ni ang duha kani og kadto para buyag ni dagko na gid taon. So mauni karon guys ang update sa among kanding. We're so happy jud guys kay imbis tulo ra unta among kanding kana sila dala sa inahan. And then wala ko mag-expect guys nga buntis di ay mabuntis pa din ang inahan sa kanding. Inahan sa itoy. Dali ra kay siya nanganak. Then abi na kog usa ra ka buk itoy duha di ay. So guys, tara no. So enjoy ka sila taon sa mga kumpay. Sa baas among manok, ay, ihawon ti karon. Warabay sudan. So dara among kanding guys no. Ang inahan, tapos ang anak, ug ang kani pinalit ni siya sa kuan gikan sa among iyaan. Pag abot ani diri sa mua guys, gamay pa ni siya. Gipalit ni namo og kuan, 3,000 man yata. Kung wala ko masayop guys, murag 3,000. So karon ni dako-dako na siya. Buyag, hello. So guys, diri lang mo tapos ang akong video. Og unta, suportahan ka niyo sa akong channel, Milan's Vlog. Goodbye guys. See you on my next vlog.